Mga mag-uumaw humay ni Diabaw sa grabing kalisod nga nahiaguman bisan pa man og sila ang tinubdan sa pagkaon nga gibutang sa talad kananan ilabi na sa grabing pagsaka karon sa presyo sa bugas humay. Sayra nato ang ilang panginabuhi pinaagi sa akong RTV Presents. Sa Sitio Libo, Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay, nahimamat nako si Manang Ofeng Alifunga nga nagbuwad sa baguhay lang na ani nga tipasi sa humay. Gidakda nila kining ipagaling kay ang bugas nini may ilang ikonsumo labi na karon nga mahal na kayo ang presyo. Karon pa lang nabalaka na siya sa higayon nga mahurot na mapugos na usab sila og pangutang aron igasto sa iyang pasakan. Dili baligya sa among ipalit sa among baligya mo sang ipalit og bugas. Pati mahal ang bugas. Mahal lang kayo ang kuan bugas tag 50 kape 60 na ang kilo. Kini ang pasakan o tamnanan og humay diri sa Dakbayan sa Talisay. Bisan pa man sa paspas kapag lambo karon sa Metro City sa pilna ang Talisay City, apan dunay gyapon kitay mga kaigsuonan nga nanginabuhi pinagi sa pagtikad sa yuta nga mo'y tinubdan sa atong pagkaon nga gidalit nato sa atong talad kananan. Sa usa ka tindahan abtan usab nako ang laing grupo sa mga mag-uuma. Ang tenan sa yuta nga si Imalin ug ang mangyanihay nga si Teresita. Sa ilang mga kamot, unang nahuptan ang grasya apan karon halos dili na nila magunitan. Mangutang mig ka na ang para bugas o makatano mi amo pambayran. Ay sus pastilan. Yung karon pati mang mahalas bugas. Maulagi kanang liti-liti. Si liti-liti. Kanang gamay lang ba tado sir oy tado kay karon gawa man miron makaani gatong tungod atong wa mi makatanom katong ini karon pagkakuana kay tungod siging uwan siging bagyo-bagyo nya gamay uwan din ha kuan man mubaha. Nakuha ni siya sir kani nakuha ni. Pila no? Wala kay tudlo. Wala na napungkol naman tungod pang napangyabuhi na napungkol. Biki pungkol na di na pranggo. Bisan sa kalisod maning kamot gyud nga magkakaon-kanon kay Rice is Life lagi sama ni John nga bahalag way sudan basta ang rice masulod sa iyang tiyan. Tipi-tipi dyan kay mali bugas o sa gamay spildo. Sa basakan sa Talisay aduna nay giani na say bag-o pang gitanom nga daw harvest cycle apan susama usab nini gatuyok ang utang sa mga mag-uuma ilabi na sa mga problema nga masugatan daotang panahon ug ang mga dangan o peste sa mga moatake sa humayan. Ay gasto sa abono. Kanang mga pang-spray sa kohol. Mahal man sa kaya ng mga medisina. Gipatuman na ang price ceiling sa presyo sa bugas aron mapugan ang pagburot sa presyo apan nakamugna kini og kabalaka lakip na sa mga rice traders. Dunay gipasalig ang nasudnong kagamhanan nga tabang samtang gitana usab karon sa local government unit sa Talisay nga matagad ang panginahanglan sa mga nanginabuhi sa humayan. If we're going to do local intervention, I think that's something that we have to do all together. Oh, na yeah. pariha tatanan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.